Dihang nadakpan ang live-in partner nga sila alias Cram, 25 anyos, ug alias Jane, 25 anyos. Gipasabot dayon sa mga pulis ang ilang katungod isip mga dinakpan. Nasikop ang duha atol sa drug buy-bust operations sa kapulisan nga miyembro sa Provincial Drug Enforcement Unit Davao Del Sur, Digos City, PNP, PDEA ug ubang unit sa PNP sa probinsya. Unang napalit sa mga pulis ang usa ka sachet nga adunay gituohang shabu ug laing tulo pa ka mga sachets nga adunay gituohang shabu ang nakuha sa ilang posesyon nga mobalor tanan sa 32,640 pesos. Dali naman sa Digos, particularly sa Playa, sa Dawi, dali sa sentro sa Digos kasagaran ng ilahang market no, ilang mga ginatawag na to mga consumers, kato mga konsumante nila, ang buyer nila mga shabu. Sumala ni Police Captain Diosdado Yunes II, ang hepe sa PDEU Davao del Sur, makaapekto sa distribution sa illegal nga droga ang pagkasikop sa live-in partner sa Barangay Playa, Digos City. Pasado alas 8 kagabi, Marso 12, 2026, nadakpan ang mga suspitsado. Madako sa gipikto sa area kay mabawasan na pud ang isa sa ma-consider na to nga Nagbaligya diha, isa sa mga manggamitay og shabu, mapunuran ang supply sa diha sa area samot na sa ilang mga parokyano, sir. Gipasakahan na og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang live-in partner pinagi sa inquest proceedings. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe.